Minahal ko mga igsoon, hinigugma ko mga parokyano, kitang mga lungsuranon o mga lumulupyo sa atong hamili nga lungsod, uban sa atong mga online viewers and followers. Good morning ninyong tanan. Og happy Sunday sa gyapon daygo ng Dios, tuburan sa tanang grasya o panalangin. Og salamat kay nakaabot pa kita sa laing semana sa atong kinabuhi. Tingali nakabantay naman mo, nakabalita na mo karong adlaw, pagahimuon dili lang sa ato ang buhol o sa atong lalawigan ang usa ka baga nga mura o protesta, rally, protesta kabahin sa ato nga pagpadayag, sa ato nga kadismaya o kabahin sa atong pagpadayag sa dako natong pagsupak sa di na maayong mga pamaagi nga gipakita sa uban nato mga igsuon nga diin na tataw nato ang baga kaayo nga pagpangurakot o pagkawat sa pundo sa ato ang pangagamhanan, labi na nining kontrobersiya sa flood control projects o sa mga ghost projects. Mao nga nanawagan ang mga kadakuan sa mga obispo nato sa CBCP ug ingon man ang obispo nato sa Tagbilaran, outgoing bishop nato, na mensahe nga iyang gipaabot o gusto ning ipaabot kanatong tanan kabahin kini sa lihok bulanon bato korupsyon karong adlaw labi na dito sa atong dakbayan sa Tagbilaran. Sigon sa kamanduan sa atong diocese, ako kining basahon o hinaot nga makakita pud ta sa kabililhon sa mensahe niini sa matag usa kanato. Kay nining umabot nga mga adlaw nakabantay mo, hingsugod nagtumaw ang mga anomalya, dagkong anomalya, dili lang di ay sa departamento sa DPWH o sa mga infrastructure projects nato, hingsugod na pog tumaw ang mga anomalya sa lain-laing mga departamento. So murabag ma-imagine ato gilalo ra jud eta. Murabag luuyan nato, pagluoy so ta kaazo nga mga nangiskwela ta, mga profesional ta nga gilalo rata o giilan rata sa mga kadakuan nga atong gisaligan nga numala sa tong kwarta nga Pilipino, sa tong mga pundo alang sa panudlanan. Kung maghuna-huna bitaw ka sa kawat karon nga bilyon, binilyon, unsa kana maghuna-huna kay matag kining kwartahan na dapat pa sa iyang tuyo. Pagdya mo masiguro Pilipino nga kinapobrehan. Nga marabag masagmudyo ta pag-azo mauni ang Pilipinas unsa may gapaabot sa atong mga anak ug mga apo. Tuyo nga obispo suporta para sa lihok bulanon batok korupsyon. Mga pinalangga kong igsuon diha ni Kristo. Karon Setyembre 21, 2025 adlaw nga Domingo, mag-march sa ug magtigom kita ingog usa ka Kristohanong katilingban alang sa malinawon ug maampuong rally bato korupsyon. Atong suportahan kini maong kalihukan kay kini dili lang usa ka politikanhong lihok, kundi usa ka Kristohanong tubag sa usa ka immoral nga sistema ug buhat nga dugay nang nakadaot sa atong nasod. Una, ang korupsyon usa ka dakong sala batok sa Dios ug sa mga kabos. Kabantay mo sa first reading karon korupsyon gihapoy gihisgutan. Sukad pas kaniang panahon naa natong namaligya nga nanikas og timbangan. Kabantay mo sa unang pagbasa karon kurakot gihapon. Kung ang kwarta sa katawhan nga gitagana para sa mga eskwelahan, hospital ug tambalanan, pagpugong sa baha o mga puloy-anan para sa mga naglisod, mahulog lamang sa mga pribadong bulsa, ang kabos mo ilabing mag-antos kita. Ang pagpangawat gikan sa pundo sa gobyerno para sa mga kabos usa ka pagpangawat kang Kristo mismo nga miingon, bisan unsa nga inyong buhaton sa labing gamay sa akong mga igsuon, inyo usab nga gibuhat kanako. Mateo 25 versikulo 40. Ikaduha, ang korupsyon makaguba sa pagsalig o makapahuyan sa katilingban. Ang usa ka nasod dili makatindog nga lig-on kung nagbarog kini ibabaw sa mga malansison ug limbungan. Gipasidanaan kita sa balaang kasulatan
Pinaagi sa hustisya ang hari maghatag og kalig-on sa nasod, apan ang mga hakog ug laog sa suhulan maoy makaguba niini. Na kini sa ang libro sa mga panultihon, Kapitulo 29, versikulo 4. Ang korupsyon makaguba sa atong mga institusyon, sa atong kaugmaon ug sa paglaom sa umaabot nato nga mga kaliwatan. Ikatulo, ingon nga mga Kristohanon, kita gitawag sa pagsaksi sa kamatuoran ug hustisya. Ang pagpakahilom at tubangan sa korupsyon sama ra sa pagduyog niini. Ang pag-uban sa malinawon ug maampuon nga rally may usa ka pagpadayag nga kita gusto ug nasod nga gidumala sa kamatuoran, hustisya ug pagkamay tunubagon. Kini dili usa kabuhat sa kalagot o kabangis, kundi dili usa kabuhat sa gugma alang sa Dios, alang sa nasod ug alang sa isig katawo. Kini nga rally wala magtinguha una sa tanan sa paguba og mga tao, kundi sa pagguba og sistema sa kahakog nga dugay nang nakapaalaot sa atong nasod. Kini usa ka tawag sa kabaguhan para sa mga leader, para sa mga lungsuranon, o para sa matag usa ka nato nga magkinabuhi sa pagkamatinud-anon o pagkamatarong. Maghiusa kita sa pag-awhag sa gobyerno nga magtukod og lig-on nga sistema sa accountability ug transparency aron ang pagpangawat sa pundo sa atong nasod mahimong lisod kun dili man gani imposible. Moinsister usab kita nga ang mga masakpan nga nangawat o mangawkaw kinahanglan patubangon sa silot nga angay kanila sumala sa balaod. Kay kung ang hustisya mo patigbabaw bisan pa man og sakit kini mo ipaagi nga makat-on ang katawhan ug malikayan ang padayon nga pagpangurakot. Apan ang korupsyon dili lang sala sa mga politiko. Sala usab kini sa mga ordinaryong lungsuranon kung kita maghatagan og suborno, manglimbong sa gagmayng paagi o magpakasayon pinagi sa shortcut deals bisan pa nga milapas sa balaod ug mamaligya sa tong boto tungod sa panahon sa eleksyon. Kita ra usab ang nakaingon nganong ang mga politiko kusog mangurakot. Kini na ang panahon nga kita mahigmata. Dili na nato ibaligya ang atong mga boto panahon sa eleksyon. Kaya ang matagboto nga ibaligya usa ka kaugmaon nga gikawat. Kaya mga politiko nga namaligya sa ilang boto, maura usab kini ang mamawi kung sila makalingkod na puhon sa dako nilang gasto. Sa laktod nga pagasulti, nakatampo kita nganong hingdagsang ang kurakot karon sa atong nasod kay kita mismo namaligya sa atong boto. Samtang nagdemand kita og integridad gikan sa atong mga leader, magkinabuhi usab kita nga matinud-anon diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Gidapit ko ang tanan nga mobarog og manginlabot apan magpabilin og malinawon og maampuon. Pakusgan nato ang atong tingog apan ipabilin natong limpyo ang atong mga kamot. Ipakita nato sa kalibutan ug ang mga Pilipino makahimo sa pagpanalipod sa kamatuoran nga dili madahason ug makigbisog batok sa korupsyon sa paagi nga dili violente. Maghiusa kita sa pagpahayag sa atong mga tingog, tama na sa korupsyon, hunong na sa ghost projects, undangon na ang pagbudhi natong mga kabos. Hinautuntag ang Ginoo sa hustisya, mugiya ka nato o si Maria inahan sa mga kabos, magampo alang sa atong nasod. Pinirmahan Alberto S. UIDD, Obispo sa Tagbilaran. So karong hapon, pagahimuon ang rally, protest rally ato sa Tagbilaran, niyagiawhag, labi na kamo kita mga lungsuran nga way mga kabilingan nga moapil ta niini. It's going to be a peaceful rally. Kay dako po tag natampo nganong ang ato mga ubang mga leader o ubang mga kontraktor na nahisugamak na indakong pagpanikas tungod lagi matud pa sa obispo kay kita pud ang mabason. Kita may gapili nila. Kung gipili po nato sila pinaagi sa kwarta nga atong nadawat kay nanawat man ta.
Mo ngayon ang obispo dili na to sila ma-blame totally. Kita mismo mabasol pod ngano ang kini mga tawhana nangawat og mga dagkong pundo kay kita pod mismo wa man pod kuno magtarong sa tong pagpili. So naa po tay tulubagon. Mao nga giawha kita ning mga sulat nga mulihok pud ta. Kay ug di ta mulihok, maabot ang panahon ni atong mga anak, mga apo kaliwatan, mga una lagi uta. Kay nabulit na ang Pilipinas sa kapobrehon, samtang pipila lamang ka mga dagkong mga buadya ang nabusog o nabusdik ang tiyan sa kwarta nga kinawat gikan sa atong mga buhis. Kinawat nga makapamalandong po kita niini. Amen.